giluto nga inunoon nga murag nagpinirito kay namalihan mga guys. Ang paklason among ilisan og sin. Dayon kani kay naguba man ni amaning ayong phone sa sulod dayon guys. Amo ning iwason pa. Hello, let's eat dinner. So luto na. So luto na ato ang tortang talong mga guys. And let's eat. What? Let's eat. No, mommy is vlogging. Say hello guys. Say hello. Hi, good morning. So today is Sunday. Napo sa gawas kay nagpakaon ko sa akong anak nga nagluya-luya oh. Hi, say hi. Say hi. Akong gipakaon akong giluto nga inunoon nga murag nagpinirito kay namalhan mga guys. Inunon na siya pero namalhan no. Agi bitawan ni. Dinataka hinumdum mo na buday tay gihimo no. Kay napay siya sige iyak dire. Mao na pero lami man mo siya tinapan. Moto tibuok adlaw karon brown out walay kuryente gahabi ako na jong gipang labhan ako ang kuan sa washing machine mga labhonon kay walay kuryente karon dayon ug walay kuryente wala sa mitubig so amo jong gipang waswasan nakapanghalay na inyo ang mga jumega diha so ako sa ning pakanon akong anak kay nara. Isa na lang na. Sige na. Masuko sila sa vlog. Basta dili ka mo eat daw. Sige na ali. Hello. Ati na dayon. So guys, mato to sa tindahan. Akong i-share ninyo ang renovation na mo sa tindahan. Kay naguba na manggod to. Daghan kayong
kahoy kani gihimo pa namo muni ang bag-o nga nakuan guys kay naguba man tong diri gibag-uhan na pod siya namo ipapandayan sad siya namo kawayan nagyapon ko naguba nahugno siya dayon diri wala pa nahuman tiwasonon pa ni ana dayon kaning scene mga guys or kaning atop na kuslot na so kaning atop niya or iyang roof amo ning baklason among ilisan og scene dayon kani kay naguba man ni amo ning ayuhon dayon sa sulod dayon guys amo ning tiwason pa so mo na siya under renovation pa ato ang mall diri so wala lang sad ko ng display diha guys kay mag-display man ako og mga dress og mga etc pero wala lang sa kay napa may limpihunan pa man then tiwasonon